Mga unitag kamuti mga kamaster. Kining kamuti gikan pa dyan sa layo kaayo nga bukid. Kini siya gibaktas yun na ako ni. Abot yun siya sa tumoy pa yun sa bukid. Pagkahuman, musulod pa yun kag langob. Ngit-ngita. Nya, pag abot mo sa sulod, dagan pa yun og kwaknit. Mga nang sugat sa imo sa langob mga kamaster bago nimo makuha kaning golden nga kamuti. Napertid yung lamiya sa kaon mga kamaster, talagsaon ra jud kaayo nimo makita diri sa tibok. Kalibutan. Mao na siya mga kamaster. Mao na imong masugatan dito sa langob. Makita nimo ang kwaknit. Unya naapay joy dako kayong bitin. Mao na siya. Mao nang malikayanay mo na sa mga master, makuha dyan mo na ang kining golden nga kamuti. Unya, kay nakuha naman ako, mao nang pag-abot na ko sa ubos, medyo na lata-lata na dyan siya, no? Kay tungod sa kalayon sa akong giadtuan mga kamaster. Oh, kita ni mo na. Nagilo-gilo pa dyan na sa mga kamaster tungod sa golden dyan sa mga kamaster. Special siya na kamuti. Diba? Kining kamuti mga kamaster. Lisod kayo ni panitan. Kahit kay panitan mga kamaster, kay tungod kay espesyal na kamuti ni. Dili basta-basta nga kamuti mga kamaster. Kung mapanitan po nimo siya mga kamaster, humok ra pod kaayo ang iyang unod. Ug lami pud siya kaunon mga kamaster. Oh, tao ko na nag gold ng litsitsura na mga kamaster. O kana yung mga kamaster na akong gigunitan mga kamaster. Kaya ba mo ana? Kana oh, baso na. Oh, gibutangan nag ihi. Oh, gibutangan din akong ihi. Dili siya ako di ay. Gibutangan akong ihi mga kamaster. Oh, kanang ihi adi po na basta-basta mga kamaster. Pag guman ako kuha og kamuti, gisunod po na ako na alangan pog kamuti lang no. Mo nang nangita po kog mainom mga kamaster. Nadto po ko na sa unahan mga kamaster. Di mo kasabot. Paminaw mo. Mo na mga kamaster, pag gumana kog kamuti, nakita kog mainom mga kamaster. Nakita na kong ihi. Sabot mo, ihi na siya mga kamaster. Di na ihi nga sa basta-basta nga ihi ha. Ihi na sa, di na ihi sa tao, di na ihi sa iro. Lahi na nga ihi mga kamaster. Pwede na siya ikaligo. O kita mo na, yun na o ikaligo. Pwede sa imnon mga kamaster. Pwede na sa imnon. Kanang ihi ihi na siya sa kabalo mo unsa nang ihi ihi na sa Adarna. Oh, Adarna mga kamaster. Ihi na sa Adarna mga kamaster. Kita mo mang kadungog mo ang mga kwento-kwento. Tinuod na. Mana siya kay natug man ang Adarna mga kamaster. Mana akong ginahinay jud ako na sa paningkamutan jud ako na sa kamang mga kamaster. Ginahinay na ako na sa kuha. Espesyal kay ni mga kamaster. Kining kamuti o kining ihi sa Adarna. Naman po ihi sa kwaknet pero baho kayo mga kamaster. Baho kayo. Marang kining ihi sa Adarna. Pirti dyo kayong humutan mga kamaster. Inom pala ni mo mga kamaster na. Lami kay paminaw sa mong tilaok. Huwag ka nang ikaw na po na ako mga kamaster. Mahuuna po na siya ang lahit nga kamuti. Nakita na po na ako na sa sdalan mga kamaster. Bago ang golden ka na siya mga kamaster. Dali ra kayo na ako nakuha na. Kana siyang kamuti nga color violet. Gikuha ra na ako sa sdalan. Nakita na po na ako na. Matabak ka na ako na sa mga master good. Maago na ako na yung nagkuhan.
gikuha dyan na nagkalisod ko. Tamakaran ako siya. Gipunit ra na ako eh. Sus, gipunit ra. Mga magpunit. Dinala eh. Isuday ro sa sandubag mga kamaster. Alang, makaon good. Gisulod dayon. Uy, dugay-dugay. Wa, dugay-dugay mga kamaster. Oh, di ba? Kani sa lahi ra pud siya panitan mga kamaster. Humok ra kayo. Humok pero humok siya panitan mga kamaster, pero Isod kaunon. Isod kaunon mga kamaster. Busok kayo mga kamaster. Busok kay kaunon mga kamaster maong na. Tanawa na akong video da mga kamaster. Matukan ko. Tanawa. Makita niyo na. Matukan ka. Oh, matukan ko. Tani kaon ko ug nagkuha pag kog isa ka pagkaon mga kamaster mo na siyang mura siya og kanang kaon mismo mga kamaster kanang halang kay na siya kanang color pula mo na tinghalang ka na ori akong gipanitan misod pug kayo kana ra akong kaon mga kamaster no kaon po tagalang halang kay para lami kayo sa tong tilaok ug lami sa lasa mga kamaster. O di ba? Kanang color nga kamote na ko isa mga kamaster. Kanang color violet. Bisod kaonon. Na. Makakaon gyud mo na mga kamaster. Murag bato. Na. Nabapa sa bato. Nabapa sa bato mga kamaster. Mura siya ko ng bakal. Bakal mapudpud yung mga kamaster. Tukan gay ko na diha. O giilan dayon na sa adar na. Lami kayo na mga kamaster. Hamloy kayo sa tilaok o dungagan pa na kung isa be. Lami kayo jud siya. Hindi siya basta-basta imnon mga kamaster. Kaono na ko ha. Kining kamutiya kaono na ko ha. Patingay naglisod ko. Di ba? Naglisod ko. Pikas. Matukan na ron. Matukan. Tawa. Hapit na. Tanawan niyo na kamaster. Matukan na ron. Matukan lang. Sige. Matukan na. Kadugay pa matukan tawanan eh. Matukan man to. Tukan ka wala. Tukan. Ay, kaon sa taning halang. Kaon ko anang halang mga kamaster pa. Madungagan akong panglasa. Ito kay kahi kani kaon ng isa ka kamuti. Kahi kayo. Tukan na ron. Natukan na ba ni? Wa pa. Wa pa natukan. Lami kayong lasa basta kombinasyon ng pagkaon mga kamaster. Nay halang, nay murag bato, o nay golden nga kamuti. Sa gulan na yun, imnan na yun ka ng sa adar na. Pagkalamian na lang yun mga kamaster, naglaway mo. Mga kamaster, kaon mo. Kung na makita mo ani sa bukid, kuha ara yun. Lami kayo sa mga kamaster. Lami kayo sa kaunon. Kini lami makaunon ay pero gahi lang dyan siya. Di pares ang golden na dali na kay nahurot. Duha ka buok kurot dayon. Kay tungod kay humo kayo kaunon mga kamaster. Kini gahi kaunon mga kamaster. Gahi dyan siya kaunon. Lahi na siya pagkakamuti. Tamakan na ako. Ako na tamakan. Tamakan na ako na sa dalan. Wala kalisod na pagkuha na ako mga kamaster. Igura na ako nagitamakan. O nakuha dahil ako. Murag man natukan. Murag natukan ng ganiya siguro mga kamaster. Lipat lang ko. Lipat lang ko ano mga kamaster. Natukan ng ganiya. Bawa ko kabantay da. Isahan ko ni akong kuwanda. Video da. Perting namiya na mga kamaster. Isa ka hanoy na pero kahit kikaunon mga kamaster. Isa ka subo mga kamaster, isa ka subo mga kamaster, natukan mga kamaster. Nakita na dyan nato siya no. Natukan dyan dito ko diri mga kamaster. Nakahilak taon ko diri mga kamaster tungod kay natukan dyan ko. Kahit king kamutiya mga kamaster. Mandi may basta-basta kauno ni siya. Tabakan na ko ni wala na ko na haguan og kuha. Pero iso din sa kaunon. Muna yung kamuti na kahit jud kayo kaunon mga kamaster. Pero okay lang, nahurot man gapon mga kamaster. Bye-bye!